Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano yan po ta mga igala, nga tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon ng inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Managkiguban na usab kaninyo ining laing ining laing yugto sa ato ang programa yugto no? Sa atong programa ikaw ug ang imong pagtuo Catechesis on Air. Abay no kasamtangan gyapon ako nga koraparoko sa Ayungon, pero karong sunod bulan sa Abril human sa Semana Santa ibalihin na pod mi sa laing parokya. Pero di sana ako isulti kung asa ko dapit, no? Kuan man din siya kanang gitawag sa English og surprise, no? So na siya, no? So kumusta naman mo mga higala? Ako ang mga kaigsuunan nga nakadungog karon sa akong pagsibya, no? Kumusta na nga akong classmate na sa Siquijor, si Padre Obing Masyon, si Padre ang ato pong akong classmate diri sa Mahimalalod, si Padre Dami Ramis, o ingam usab ang akong classmate diri sa may kining Batinggil, o ang iyang kauban si Padre Dodong Ruiz, o ang iyang kauban si Padre Tonton Arnaiz. Nahala no, may mudto na kanatong tanan. Walay basog na kapanood to na mo sa mayong sudan. Kami ang among sudan kaganina bangos nga gitola nga gibutangan og gamay nga kining tinangkong nindot sa kay mahigala gipaningot po ng tawag hinigop ang sabaw sa sabaw ang pari. Mo ra mo gyud among karipay mga pari nga hingala no nga makakaon ra po din tawod, makahigop ra po din tawag sabaw sa tinula, ang sa taga Cebu pa na tinuwa na no. No, kumusta na nang hinaod ko nga na kamungtanan sa Kapiskay panglawas kung ato pug timbayaon labaw sa tanan ng atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez may good to Bishop nang hinaod ko nga na sa kami mayong Kapiskay sa panglawas, no. Ato mga kaparian hala andam-andam na mo do. Kaya ako nangandam na ko total gamay ra pa kog andam-andam kay pinakagwenta business pobre, no. Upat ka buok t-shirt o duha ka buok karsones nga long pants o tulo ka buok short awa na ano ambre pong 5 ka buok bastante na no. Shampoo pod nga kining head and shoulder shampoo ayan no. Pagkapinan po nato gamay pod nga kining pulo pa humot pod gamay bastante na larga ano larga na ta no. No, may mundo na kanatong tanan, walay bason ug wala mo gihambin din ang mga problema sa lawas. Ano, ari na ta may gala sa ato ay padayon bagira magigala no. Sa kuyawan ko anang giraha kay kanang duna baya kita kana ng alay biyata sa kuan sa US no. Basig maingon ang US nga tabang mo diri mga alay diha, mga Pilipino pala di po lamang mi diri bisag kato na lamang kuan ba kana bang mga medical units nga o panadaan po lamang midiri o kanang gitawag nato og chaplain para mo makumpisal po daning mga ikaw pare ka gulang na ka lalong na ka dito. anto ko may gala no hindi pag-unsa pero anto ko para maka-experience po tag-unsa po ng ingon-ingon yan. Hala no, may muto na kanatong tanan. Ari kita sa CBCP News, ang grupo sa mga Carmelites no nakapili na sila og bag-o nga prior provincial. Ang pangalan si Father Roberto Noel. Ayan, Noel, no? Father Roberto Noel Brosas. No, siya karon ang prior provincial sa nasangpit nga grupo sa Carmelites. O niya mo lingkod siya sa mao niyang posisyon sulod sa tulo ka tuig. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV urges diplomacy amid Iran tensions and stop a spiral of violence. No, kay nakapakuyaw gitinuod mga higala no kining gira karon dito sa Middle East kay basin ba og magtakod ba na magtakod o niya kalit na lamang putang natingala na lamang putang
gitumong na po lamang ta sa mga gitawag nato og mga kana bang gitawag sa English o missile attack ba, no? Kay nga naman alay beta sa Amerika nabaya tay kuan kana mutual defense treaty. Sa ato pa kung simbako makuan gyud ang Amerika, ma-involved na gyud pag-ayo sa mga gubat o nya moingon sila nga padade po naman mo din og mga trupa bisag kato na lamang mga medical mission adto dahil nya basin po lang magmaingon nga nagkinahanglan o kining gitawag og na bang gitawag bitaw og chaplain amo adto sa ko og padtuon sa taning obispo kay karagmitan pa adtuon dito katuma mga tigulang na nga murag hapit na pod mo retire. Nada no may ngunto na kanatong tanan mga higala nang hinaot ko nga dili mo nga nakamuntan sa Kapiskay panglawas, no? Pope Leo urges diplomacy amid Iran tensions to stop a spiral of violence, no? Spiral of violence. Dala no padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ari kita mga higala sa ato ang saint of the day. Saint of the day nato mga higala March 7 mao si Saint Perpetua and Felicidad, no? Santa Perpetua, no? Saint Perpetua, both were martyred during the Christian persecution under Emperor Septimus Severus, no? Siberius, no? Kini silang duha mga higala nga kuan in taon yun nangahimong martyr during the time of kini the Septimus Severus nga sa ato pa ikalima ni siya ikapito Septimus o niya kini si Santa Perpetua usa kini siya ka medyo anaa sa maayong kahimtang sa panginabuhi noble woman apan kini si Felicidad kuan ni siya slave woman, no muna, no? So nangahimo in taon ni silang martyr panahon ni Emperador Septimus Severus during the time of the persecution. Hala, no? Padayon ta mga galas sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Abino ari na ta mga higala sa ato ang asa naman ning oras. Layo pa mga higala. Ari na ta sa atong pangutana, no? Pangutana. Sa usa ka awit. Padaron sa man ang epekto sa sakramento sa hilog sa mga masakiton. So, nindot sa ni mahigala, no? Kining hilog sa mga masakiton, kung atong basahon sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 14 a 16, mo kini ang nasulat. Kung adunay nagmasakiton kaniya ipatawag ang mga kadaguan sa simbahan, no, aron magampo alang kaninyo ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Sa ato pa kining hilog sa mga masakiton sakramento mo gud ni. Sa ko na ginaingon ang sakramento maoy mopalig-on sa relasyon tali sa tao ug sa Dios. Mulig-on gyud nya. Usa na ni ana mga sakramento kining gitawag sa in English og sacrament of extreme unction, no? Sacrament of extreme unction. Sa ato pa katapusan nga kana pinakatumoy-tumoy na gyud ba sa imong kinabuhi kana bang medyo hapit na gyud mabugto ang lanot sa imong paggininhawa, no? Muna siya mga igala, no? So muna nga daghang kaayong mga maayo nga kining gitawag nato og kaayuhan nga madawat kung mahilugan ka. Number 1 is sanctifying grace. Maluwas ka ni ining kinabuhi sa ato pa makataba ang nigdako nga makasulod ka sa harian sa langit. Number 2, comfort in sickness and strength against temptations. Kini ba ang magkuan mahigala ba? Kana bang magdaot bitaw kaon niya murag paminaw nimo murag mupalong-palong na ng imong pananaw. No? Kuan ba ya? Kana dako kay ikatabang ang imuhang ang kanang hilugan kang kanunay ra gyud gihapon kang kana bang lig-on ang iyong pagtuo sa Dios.
Okay, kinahanglan gyud nga sa tanang higayon sa atong kinabuhi, lig-on gyud ang atong pagtuo sa Dios, especially sa mga panahon nga ingon ni ana kana bang doon na kay gibati is panglawas. Kinahanglan nga lig-on gyud imong pagtuo kay doon na biya daghang panulay nga mawadaan ka sa pagtuo basin hinuog imong isadikwa si Kristo kay ngano nga gibiyaan ka. No, doon na may uban nga murag mamalikas na gani ni kay ngano man tungod lagi kay feeling nila ba murag natutulog pa ang Dios. Murag gibiyaan siya ba murag natutulog ba ang Dios, tubag na anak wala, ikaw siguro mo hingatulgon pero ang Ginoo di gyud. No, klaro no. Sa ito pa unang-una madawat nimo ang grasya makasantos makaluwas gyud ba. Number 2, aron nga dili ka mawadag paglaom sa Ginoo. Number 3, preparation for one's entrance into heaven by the remission of venial sin and the cleansing of our souls from the kining gitawag nato the remaining of sins. So sa ito pa kanang ba kana bitaw mahilugan ka makatabang nagdako nga mura ba o ang mga sala-sala ni mus purgatorio mawala unya makasulod makuang gyud ba kana matangtang na. Number 2, complete physical care of the body when it is according to God's will and for the soul. Ito pa makuan gyud madunag gyud kaayuhan sa imong lawas ug kalag kung itugot kini sa Dios kung mao'y kawug kaya mas buno na yung ingon mahingala nga mo maayo mo sa akong sakit na grabe man uning gipahilugan ko dili na ingon nga garantiya nga human ka nga na kana bang nahilugan mamaayo na kasi imong sakit nay panalagsa nga mamaayo pero kalagmitan gid ana kaayuhan sa imong espirituhanong kahimtang. Okay no. Ang problema kay naay mga sayo nga pagtuo no kana bitawng kini bang kada bang gitawag natong kabahin sa hilog sa nga masakit. Doon ay miingon nga basta hilugan na gani mamatay na gyud na. Munang intawon kining ubad di gyud intawon mo sugot nga pahilugan inyang mama. Yang ano man miingon man nga gusto na din yung matay si mama. Ano? Muingo na manuon ning uban nga ngano inyong gipahilugan man mama. Ikapoy na mag-atiman anak gusto na gyud mong mamatay na na. O dili taon na dayo dili taon na nga kaming mga pari mao gyud tigtiwas anang mga kita dili oy ang amo nga sa ako nang ginaingon kaganina. Number 2, makadawat ang iyong masakiton nga mama sa sanctifying grace unya comfort kinaan ang panahon sa iya karong gibati nya maandam pud ni siya sa iyang pagsulod sa gikarian sa langit ug maybe complete physical cure of the body when at the will of God, when God's will and for the soul. Okay, klaro? Dayon ta magigala. Nya number 2 do na pagyulaing sa uto-uto. Hulaton nga mo grabe na paraber mo tawag og pare. Mo na hitabo sa uban magigala nga. Imbis makasulti pa ilahang mga ginikanan, dili po sa ipatawag. Ay unya ra patawag padre. May pa naglawa si papa. Unya ra og dili na mo ginhawa. Dili ba kana bang maglisod ng sulti ba mo na magkakalagmitan gyud sa among gipakumpisal dili na naman gyud makakumpisal kay ngano man itime ila mang hulaton nga murbag dili na makasulti ang ilahang papa kinahanglan kanang may pamusulti aron na makahinabi og sa pare unya may pa-schedule dili automatic kay may appointment payapon si Pads ayan no so kanang magpakuan gani ta magpahilom ta sa atong mga ginikanan pa-schedule daan kana bitang pangayog appointment nga kanang ma-appointed may appointment gyud para makakumpisal o mahilugan gyud ang inyong ginikanan. Okay, klaro? Nahala no dinala sa takudo pa sa Bado ron Pizza 7 wa panimbag gyud mo ha ayo gyud kasipyat og pagsimba kasi ako na ginaingon ang mga sakramento mao'y mao'y makapaligon sa atong relasyon sa Dios. So, mas maayo gyud nga ang ang relasyon sa Dios lig-on gyud permanente. Okay, simba ko ba og duna unya tay mga kana bang hinanali nga mga emergency nga di na ta katawag sa Ginoo at least doon na kay awayan kay sa may pagkaglawas sige na nagsampit sa Ginoo.
Okay, klaro? Nalano, dili nilang kukutob. Ako ragyapon kini inyong ubus ng alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka, manamilit na usab kaninyo. O manalangin kanato ang Diyos nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, good noon, Pilipinas. Salamat.